Kahinugon o kasubok mo'y gipalanog sa pipila ka mga opisyal nga nahimong suod ni kanhi Cebu Governor Emilio Lito Osmeña kinsa giulagway nga visionary og instrumento aron mailhan ang Sugbo sa gawas sa nasod. Usa sa iyang ligasiya ang pagdala sa kalambuan sa mga suok ng mga dapit sa probinsya. Simbahang Katoliko sa Sugbo nang hinaot nga mahinumduman ang natampo sa kanhi gobernador nga nahimong malambuon karon ang Sugbo. Si Luan Mayrondina sa report. Usa si Cebu City Councilor Joy Agustusiang sa gianugnan sa pagpanaw ni kanhi Cebu Governor Lito Osmeña kinsa iyang gihulagway nga utukan ug instrumento sa paglambo sa ekonomiya sa Sugbo. Bahin sa tubig na siya idea, electricity, na tagiya, unsaon pagdaang syudad, unsaon to pag-tax, gawa na tikas, daghang kay siya mga ideya. Muna sayangan ako niya nga dili na ma-implement kaya wa mo good sa posisyon. Sa wala pa siya mamahimong konsehal, kauban na siya ni Lito Osmeña sa pag-ugmad sa Sugbo. Usa ni ini ang pagbukas sa Cebu Trans Central Highway nga gigastuhan mismo sa personal nga salapi sa kanhi gobernador. Why balay? Bukid man na, wa may tao ng Transcendental Highways o nagamay na kayo. Pero gihimo giboldos niya para makita ang daan. Samtang si Engineer Nigel Paul Villarete nga natudlong Monitoring and Evaluation Officer sa Lalawigan og hepe sa Infrastructure Committee sa Regional Development Council ubos kang Governor Osmeña, mihulagway kaniya nga usa ka visionary. At that time pa, wapati from the concept, from the katunan ng later nga nidagan siya. But at that time, it's always countryside development. How to give access to the people to the countryside. Sagad sa mga programa ni Osmeña, samtang siya pa ang gobernador sa Sugbo ug chairman sa RDC7, mao ang countryside development. You always look at and get what the people need and what the people want. And it's always bottom-up approach. You consult the people and then you address that. Samtang gihulagway ni Monsignor Joseph Tan, Archdiocesan Media Liaison Officer, ang kanhi gobernador nga instrumento sa Cebu. Tungod kang Osmeña, milambo ug nailhan ang Sugbo sa ubang dapit sa kalibutan. Mipasalig si Tan nga ilang iampo ang kapahulayan nga dayon sa kanhi gobernador ug ang pagkahupay sa kasub-anan sa iyang gibiyaan nga mga kabanay. Ug dili unta nato siya makalimtan sa atong kasaysayan nga usa sa mga nagdala og daghang nindot nga butang alang sa atong probinsya ug dakbayan. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mayrondina, Balitang Besdak.